Nanggutom ka? Ano sa mga gilongag? Itlog. Kita ko na ka? Abli daw. Init kayo. Ay, ayaw lang. Kainit kayo. Init kayo. Kaysa man ng itlog. Nakuha. Ikaw nagluto? Kamu na day ka? Diyan mo ka itlog. Ito yung yatan. Kasi gatan. May biwan. Takuri ang lagun eh. Daghan nagtubig oy. Ako mo. Lahat ko masinado. Naluto na din na loy. Snack time na? Kasi pa naghahaling medlo may. Oh, pag-abot na ko kay kuan man. Luto naman ko na. Ano siya dahil? Hala na buak. Imong gipusdak. Ano na ang medlo? Mo ay nagaluwas sa pagburog ng taan. Ano si mami? Cynthia. Baba. Ikaw rin ay nagaluwas ka ba? Ay, hutda dong. Pero kung ito din na eh. Go, initan. Lumal. Gatay. Yeah. Ina, thank you. Thank you. Thank you, Mami. Thank you, Mami Pilar. Thank you, Mami Pilar. Nasa Mami Pilar. Wala naman din eh. Nga naman na imong naong. Takuling. Ningkamot yun dong. Ay, kalabi. Okay, malibi. Ano lang? Yummy. Yummy yan. Kulit. Kita pa nung kadong may ada na ipa. Kita siya. Awa nga naluto. Hindi, ang gad. Murasawa. Kaita niyo.